DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Mayong adlaw mga kasama o sa to mga suging tigpaminaw o karong adlaw mga kasama manghatag na punta o papremyo alang sa tuang DXDC Listener of the Day. Okay, naiusa ka pala diri mga kasama kusog kaayo galanog-lanog ang DXDC RMN Davao. Nay, kinsa may pangalan nato, ma'am? Ako si Lucinda Espimos, Ma'am Inday Estrimos. Kapila edad nato? 47, Asa nga ito inyong probinsya? Bansalan. Gikan sa Bansalan, nagapaminaw og DXDC, pag-abot diri sa Davao, DXDC gyapon ang gipaminawan. Unsa nga drama imong ginapaminawan? Handumanan sa kaawit o Ate Arlene. Arlene, basta Ate Arlene, yun ang iyang paborito. O tungod ni Ana, Ma'am Inday, di nato langanon, ato nang itunol. O sa karadyo mga kasama, nga nailugong nga DXDC. Okay, dawata, unya gawas anim, tagaan pud kanamo og kining litsong manok! Congratulations! Init na siya. Okay, parisa na ito mga kasama. Og mabugnaw na soft drink! Saya gidawat na. Okay, gawas ana natay souvenir shirt mga kasama. Okay, unsa may mensahe nato, Nay? Daghang salamat sa RMN, DXDC Davao. Sa uban nga taga dinhi, maminaw na kamo sa DXDC RMN Davao para makadawat mo og papremyo sama sa Tixon Manok og radyo og soft drinks. Okay, mo to mga kasama ato ang certified listener si Ma'am Inday Estrimos. O ato yung naabtan mga kasama na binaw og DXDC RMN Davao. Kauban nato ang pwersa sa DXDC alang sa DXDC Listener of the Day. Kasama po sa balita o serbisyo publiko, reaching millions nationwide in worldwide for 70 years. Radyo Madon Pulayaw, Tatak, RMN. DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.